Mayong hapon sa tanang mga kaigsuonan ug kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug nagdayeg kita sa Ginoo gumikan kay nahatagan gihapon kitag kahigayunan nga makapaambit sa iyang pulong sa takna sa atong panimbahon. If you have your Bibles with you, please turn with me to Romans chapter 2 verse 5 hangtod sa verse 11 ug sumpay ni siya sa mensahe ni adtong miaging bulan, Romans chapter 2 verse 4. And now we are on the 5th verse hangtod sa 11th verse. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, apan sumala sa imong pagkagahi ug kasing-kasing nga dili mahinulsulon, nagtigom ka alang sa imong kaugalingon ug tunglo sa adlaw sa kapungot ug pagpadayag sa matarong nga paghukom sa Dios. Iyang gantihan ang matag tawo sumala sa iyang mga buhat, alang kanila nga pinaagi sa pagkugi sa maayong buhat nga nangita sa kahimayaan ug kadungganan ug sa walay pagkadunot, maghatag siya og kinabuhing walay katapusan. Samtang alang kanila nga nahigugma lamang sa kaugalingon ug wala nagasubay sa kamatuuran kundili nagasunod hinuon sa pagkadautan, alang kanila ang tunglo ug kasuko. Adunay pag-antos ug pagkaalaot sa matag kalag sa tawo nga nagabuhat og dautan, una sa Hudiyo ug maingon man usab sa Griego. Apan kahimayaan, kadungganan ug kalinaw sa matag tawo nga nagbuhat og maayo, una sa Hudiyo ug maingon man usab sa Griego. Tungod kay ang Dios walay pinalabi sa mga tawo. May the Lord bless the proclamation of His word this afternoon. Now, as a review mga kaigsunan, sa verse 4, gilinaw gayud kaayo, gihimong tataw ni Apostle Paul, nga maayo gayud kaayo ang Dios sa tanang katawhan, walay exempted. Gipanalanginan sa Ginoo ang matag-usa sa maayong panglawas, piskay nga panglawas, gihatagan kita niya og kinabuhi, iyang gisustain ang atong gininhawa. Iyang gipuno ang kalibutan sa nagkalain-laing mga bahandi, mga nindot nga talan-awon, mga friendship, companionship, bisan pa sa mga resources nga atong gikinahanglan aron kita mabuhi. And most importantly, gihatag sa Ginoo ang iyang bugtong anak nga si Jesucristo, namatay didto sa cross sa Kalbaryo aron kita makabaton og kinabuhi mga kaigsuonan. Now kining mahimayaon nga ebanghelyo, good news, giwali kini sa tibuok kalibutan. Ug ang pagkamaayo sa Ginoo, ang iyang pagpailob ug pag-antos sa sala sa mga katawhan, unsa may tumong niining tanan, giaghat kita nga maghinulsol. The goodness, the forbearance, and patience of God should lead us to repentance. Alang sa mga tawo nga maayo ang paminsar, ang pagkamaayo ug kaluoy sa Ginoo, mauunta ang magaaghat kanila nga maghinulsol sa sala ug mutuo sa atong Ginoong Hesukristo ug muhunong na sa pagsupak kaniya. But majority of the people in the world nagdumili sa pagbuhat niini. Sa pagpailob sa Ginoo, sa tumang pagpailob, gihatagan niya og kahigayunan ang mga katawhan nga maghinulsol sa mga kasalanan, sa kasasala. Dili nato i-misunderstand, dili nato sabton mga kaigsuonan nga gumikan kay gipakitaan kita sa Ginoo sa iyang pagkamaayo o gipakitaan kita sa Dios sa iyang pagpailob nga dili na moabot ang paghukom. Now, judgment will still come. Gidelay ra sa Ginoo ang iyang judgment gumikan kay iya kitang gihatagan og kahigayunan nga maghinulsol. Pero ang pagpailob sa Ginoo limitado lamang ang gidugayon niini mga kaigsuonan. It will end. It will end at the moment of our death, and it will end sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. And it will end suddenly and without warning kung dili kita manganda mga kaigsuonan. Now sa verse 5 sa atong teksto, gipahigmata kita sa realidad sa paghukom sa Ginoo batok sa sala. And actually kaning judgment of God nga gihisgutan sa verse 5, ikaduha na kini nga higayon nga gihisgutan ni Pablo ang paghukom sa Ginoo batok sa sala. Ang una, atong napamalandungan na ni adtong miagi, Romans chapter 1 verse 18. Ang giingon dinhi, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkaliko
ug pagkadautan sa mga tawo, nga pinaagi sa ilang pagkadautan gipugngan ang kamatuoran. So unsa may gipakita sa Romans chapter 1 verse 18, gipakita ni Pablo nga ang tunglo sa Dios dugay rang napadayag. Ang mga pag-antos ni ining kalibutana, ang mga pagsilot sa Ginoo nga natilawan sa mga katawhan from time to time, pagpadayag kini sa tunglo sa Dios. But now, in verse 5, ang giingon sa verse 5, apan sumala sa imong pagkagahi ug kasing-kasing, nga dili mahinulsulon, nagtigom kaalang sa imong kaugalingon og tunglo sa adlaw sa kapungot, ug pagpadayag sa mataro nga paghukom sa Dios. Sa verse 5, mga kaigsuunan, adunay gihisgutan si Pablo nga adunay final day of wrath. Pinal nga adlaw sa tunglo. And it is the ultimate revelation of wrath. But ipasabot mga kaigsuunan, nagtinguha gayud si Pablo nga masabtan nato nga for the most part, ang atong Dios nagtolerate pa sa sala, nagantos, nagpailob pa, pero dili kini buti pasabot nga giquits na sa Ginoo ang atong sala, iyan ang gipapas, wala na kitay tulubagon. Tanang mga sala nga atong gibuhat sa matag adlaw nagdugang sa atong tulubagon at tubangan sa Ginoo. Nagtigom ang tawo ug tunglo sa bodega sa tunglo sa iyang kinabuhi. And every day nga kita nagdumili sa paghinulsol, we are adding to God's anger and righteous judgment. Klaro kayo sa atong teksto, apan sumala sa imong pagkagahi o kasing-kasing nga dili mahinulsulon, nagtigom kaalang sa imong kaugalingon ug tunglo sa adlaw sa kapungot ug pagpadayag sa matarong nga paghukom sa Dios. Now, ang giingon ni Pablo, ang mga tawo nga dili mahinulsulon, nagtigom sila og tunglo alang sa day of wrath. And at this moment, mga kaigsunan, sa atong pagpamalandong, mag-focus kita mahitungod ni ining adlaw sa tunglo, ang final judgment sa atong buhi nga Dios sa iyang pagbalik. Now, basin og nakaingon ikaw, ngano man ni si Pastor Jeremiah, kanunay lamang nagwali mahitungod sa judgment to come, sa paghukom nga umaabot. Adunay pipila ka mga rason, mga kaigsuunan, ug usa niini nga rason buot nato nga mahimong tataw kini sa matag usa, mga kaigsuunan, nga importante gayud kaayo ang day of judgment and day of wrath. Gumikan kay ang Biblia nagahisgot og daghan kaayong mga higayon mahitungod niini. It is one of the important themes in the scripture. Ug kung matinud-anon ang usa ka magwawali, dili niya kini labyan, because the Bible tells us so much about the wrath of God. And hinaot nga dili maupalong ang atong pagkamatinud-anon, that we will really preach the content of the Word of God. And one of the important themes in the Bible is the theme about God's wrath. Well, usa pa ka rason kung nganong ato gayong gipakita ang judgment to come, ang day of wrath, is that kinahanglang masabtan gayud nimo higala ang delikado nimo nga kahimtang kung dili ikaw masayod mahitungod sa paghukom sa Dios. I want you to tremble. Kinahanglan nga makabaton ang matag usa og kahadlok, gumikan kay ang tawo dali ra kaayong makalimot. Ang Biblia nag-ingon nga kinahanglan ang tawo makabaton og kahadlok alang sa paghukom sa umaabot. Luke chapter 12 verse 4 to 5. Gikan na gayud kini sa baba sa atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsunan. Ang giingon dinhi, sultihan ko kamo, akong mga higala. Ayaw kamo kahadlok sa mga mupatay sa lawas, nga pagkahuman wala na sila'y mahimo pa. Apan ipakita ko kaninyo kung kinsa ang angayan ninyong kahadlukan. Kahadlukin ninyo siya nga paghuman mupatay, adunay gahom nga mutambog sa impyerno. Oo, ako magaingon kaninyo, siya ang inyong kahadlukan. So hinaot nga pinaagi niini nga wali, makabaton og kahadlok ang imong kasing-kasing higala. Matud pa ni John Piper, ang giingon niya, kung ang kahadlok mao ang bugtong butang
nga maghatag og kagawasan sa usa ka tawo gikan sa iyang pagkaulipon sa kasalanan ug mao'y mahimong hinungdan aron modangop siya kang Kristo kung mao tungod og alang sa gugma tuguti nga mao kana ang mahitabo. Well, ang subo nga kamatuoran mga kaigsuonan is that I cannot make you fear. Wala ko'y gahom nga magtanom og kahadlok sa inyong kasing-kasing. The only ones nga makabaton gayon og kahadlok sa ilang kasing-kasing mao ang mga tawo nga naghinulsol sa ilang sala ug nagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. Matod pa sa Romans chapter 3 verse 18, mao kini ang description sa kasing-kasing sa majority sa mga tawo. Walay kahadlok sa Dios sa ilang mga mata. There is no fear of God in their eyes. Ang kamatuoran niini mga kahigalaan, ang ebanghelyo walay pulos, walay hinungdan without including the message about the judgment to come. Kung magwali kita mahitungod sa kaluwasan, kaluwasan gikan sa unsa? Kaluwasan gikan sa tunglo sa Dios. Kaluwasan gikan sa sala. We are saved from God, from His wrath, from His judgment. Mao nga hinaot nga ang atong dalunggan mga kaigsuonan atong itutok sa pagpamati sa pulong sa Ginoo niining taknaa. We will study all that the Bible teaches about the judgment to come. Well, unang punto, obviously mga kaigsuonan, there will be a day of judgment. Atong basahon og utro ang atong teksto, ang giingon dinhi, apan sumala sa imong pagkagahi ug kasing-kasing nga dili mahinulsulon, nagtigom ka alang sa imong kaugalingon ug tunglo sa adlaw sa kapungot ug pagpadayag sa matarong nga paghukom sa Dios. Na wala naghisgot si Pablo nga ang judgment kutob lamang sa usa ka adlaw. No, the judgment is eternal, eternity. But there is a day of judgment, a day of accountability, a day of reckoning. Ug ang matag usa sa mga katawhan, individually and thoroughly, pagahukman gayod sa Dios, bukharon ang mga libro sa atong kinabuhi. Paul is speaking about the certainty of the judgment. Fix na kini nga adlaw mga kaigsuonan. Gitakda na kini sa Ginoo, gitagana na kini sa Dios. Matod pa sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 31, ang giingon dinhi, tungod kay gitakda niya ang usa ka adlaw kung kanusa niya hukman ang kalibutan, sumala sa pagkamatarong pinaagi sa lalaki nga iyang gitagana. And Paul is talking about Jesus Christ here. Matod pa sa Mark chapter 13 verse 32 hangtod sa 33, ang giingon ni Jesus dinhi, apan mahitungod sa maong adlaw o oras, walay nasayod, bisan ang mga anghel sa langit, bisan ang anak, kundili ang amahan. Pagmatngon kamo, pagbantay kamo tungod kay dili ninyo mahibaw-an kung kanusa ang panahon. Pero ang realidad mga kaigsuonan, ang subo kayong pamalandungon, wala gayod or dili gayod ma-imagine sa mga tao nga adunay utlanan ang ilang kinabuhi ni ining kalibutana. Kini bitawng anytime pwede tang mamatay. No one is thinking about that. Wa man tingali mimata ganinang buntag nga naghunahuna nga kutob na lang karong adlaw ang akong kinabuhi. No one really expects it to be today. Bisan ang mga tiguwang nakaayo mga kaigsunan, ga-expect yun sila nga duna pay ugma, nga taas pa ang ilang kinabuhi. And no one really believes nga adunay final day of reckoning or final day of judgment. Kay kung ang mga tawo tinuod gayud nga nagatuo, sila malisang sila, matremble, mahadlok sila. Now, daghan kayong mga tawo, majority nangamatay na lang nga wala gyud sa ilang paminsar ang adlaw sa paghukom. But one thing is absolutely clear mga kaigsunan, ikaw ug ako mubarog at tubangan sa Ginoo ug manubag sa tanan natong gibuhat ni ining kalibutana sa matang sa atong kinabuhi. And duha lamang ang paghukom sa Ginoo. It's either hatagan kaniya og kinabuhing walay katapusan or silot nga walay katapusan. You will receive glory, honor, peace,
or eternal joy, or you will receive indignation and wrath. Sa tinuod lamang ang kinabuhi nato niining kalibutana, intoxicating, hangak kaayo mga kaigsunan. Ang mga batan-o nato wala nay laing gihunahuna kundi cellphone, kalingawan. So dili na sila makapamalandong sa ilang kinabuhi. Wala nato matrain or wala matrain sa mga tawo ang ilang mga anak nga seryosohon ang kinabuhi. 18 years old gasigi gihapon og dula og Mobile Legend. 29 years old na lang, unproductive sa tibuok adlaw, walay insaktong paminsar, gumikan kayang iyang atensyon gidakop sa tanang mga kalingawan niining kalibutana. Bisan pa og 35 years old na ang mga tawo, dili gihapon adult sa ilang paminsar, nagpabilin gihapong bata. Unya ang middle-aged, mga 40 plus years old, wala na ilaing gihunahuna kundi suroy-suroy, lingaw-lingaw, unending pursuit of material things, cars, computers, televisions. They are so caught up in family and career. Wala na gayud sila higayon nga mamalandong sa ilang kalag. Ug ang mga tiguwang naanad na sa ilang pagpasagad mahitungod sa ilang kalag, so nahimong kublan na ang ilang kasing-kasing. Dili na gyud nila pamalandungan ang eternidad. But the day of judgment may come, and the day of our death may come suddenly and without a warning. Pamalandungan nato kini mga kaigsuunan, hinaot nga ang balaang espiritu magatandog sa kasing-kasing sa matag usa as the word of God is being proclaimed today. Now, ikaduhang punto, kini nga judgment, kini nga paghukom sa umaabot, matarong kini, makatarunganon, righteous and just. Walay palusot niini, dili pareho sa Korte Suprema sa atong nasod ug sa daghang mga kanasuran nga makalusot ang mga kriminal. Pero niini nga paghukom mga kaigsuunan, wala gayoy makalusot. Matod pa sa atong teksto once again, apan sumala sa imong pagkagahi og kasing-kasing nga dili mahinulsulon, nagtigom ka alang sa imong kaugalingon og tunglo sa adlaw sa kapungot ug pagpadayag sa matarong nga paghukom sa Dios. So ang hinungdan niini nga judgment is the hardness of the hearts of people. Ang pagkagahi sa ilang kasing-kasing. Kasing-kasing nga dili mahinulsulon. Now, hinaot nga nakig-istorya ang bulong sa Ginoo sa imong kasing-kasing higala. Most importantly, kung hukman ka sa Ginoo sa adlaw sa paghukom, it is because of your sin. Sala, mga kaigsuunan. Romans chapter 1 verse 18, ang giingon dinhi, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit, batok sa tanang pagkaliko ug pagkadautan sa mga tawo. Romans chapter 1 verse 29, napuno sila sa tanang pagkadili matarong. Ang Dios, Dios sa hustisya. Ug ang paghukom sa Ginoo nakabase gayod sa hingpit nga hustisya mga kaigsuunan. Well, actually, people don't believe it. Dili gyud mutuo ang mga tawo niini. Wala sila'y pagtuo. Wa nila makita nga takos silang ikondenar sa Dios pagahukman. And this is why gibuutanan kayo ang mga tawo sa ilang kaugalingon. This is why mureklamo gayud sila kung dunay dili maayong mahitabo sa ilang kinabuhi. Abti kayo silang mureklamo sa Ginoo because they do not see themselves as worthy of God's wrath and judgment. Apan sa adlaw sa paghukom mga kaigsuunan, ang mga katawhan mo dawat gayod sa walay katapusang kondemnasyon sa Ginoo because of their sin. Matud pa sa Genesis 18:25, mo kini giingon ni Abraham, imposible gayud kayo nga ang Dios palabyo niya ang sala ug dili siya musilot. Ang giingon dire, layo kaayo nga mubuhat ka og sama niini, nga ang balaan imong patyon kauban sa dautan, nga murag pareho lamang ang balaan og dautan, imposible nga mahitabo kana, dili ba mubuhat og matarong ang maghuhukom sa tibuok kalibutan? And the answer is yes. The judge of the whole earth will do right. Mo gani nga dunay gyoy adlaw sa paghukom.
and it will be based on the kind of life that we are living in this world. It is a righteous judgment. It is a just judgment. Ikatulo nga punto mahitungod niini nga paghukom. This judgment will be proportionate. But pasabot mga kaigsuunan, nakabase kini sa atong mga aksyon, sa atong mga binuhatan. Mas daghan ang sala, mas daghan ang silot nga atong madawat. Ang giingon sa verse 6 sa Romans chapter 2 sa atong teksto, iyang gantihan ang matag tawo sumala sa iyang mga buhat, ug mo kini gipalapad pa gikan sa bersikulo 7 hangtod sa bersikulo 11. Na wala nagaingon si Pablo nga ang atong kaluwasan pinaagi sa atong maayong buhat. No. The Bible is clear nga ang atong kaluwasan pinasikad sa grasya pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong justification, ang atong kaluwasan nakabase sa merito sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang dugo ug pagkamatarong wala kini nakabase sa atong kaugalingon. Ang atong paghukom mo'y nakabase sa atong binuhatan. Now, dunay mga characteristics, mga ilhanan nga nagpadayag sa espiritual nga kondisyon sa mga tawo. Adunay mga tawo nga nakadawat sa libre nga gasa sa kaluwasan ug kini nga kaluwasan namunga ug balaang kinabuhi sa ilang kinabuhi, mga kaigsuonan. Those who have been redeemed, ang mga gitubos na luwas, magkinabuhing balaan. Mo kini giingon sa James chapter 2 verse 17 to 18. Dunay ilhanan. Ang giingon dinhi, mao nga ang pagtuo nga nag-inusara kung kini walay buhat, patay. Apan adunay moingon, aduna kay pagtuo ako adunay buhat. Ipakita kanako ang imong pagtuo nga walay buhat ug ipakita ko pinaagi sa akong mga buhat ang akong pagtuo. Ang buot ipasabot niini, ang tinuod nga magtutuo, ang tinuod nga naluwas, aduna gayoy consistent nga balaan nga pagkinabuhi. Mo kini gipadayag usab sa Hebrews chapter 6 verse 7 hangtod sa 8. Mamunga gayod kung unsa nga matang sa bungkal sa yuta ang gitanom, mauusab kini ang bunga. Ang giingon din hiyo, tungod kay ang yuta nga nagainom sa ulan nga kasagarang mupatak kaniya pagatubuan og mga tanom nga haom niini nga pinaagi kanila kini gibungkal makadawat og panalangin nga gikan sa Dios. Apan kung kini ginatubuan og tunok og sampinit, kini walay hinungdan og hapit na nga sumpaon ug ang iyang sangputan mao ang pagkasunog. Buti pasabot, ang tinuod gayod nga naulanan sa grasya sa kaluwasan, adunay mutubo sa iyang kinabuhi nga punuan nga balaan, bunga nga balaan. Tungod kay ang ebanghelyo gahom kini sa Dios ngadto sa kaluwasan, ug ang ebanghelyo adunay gahom nga muluwas kanato gikan sa pagkaulipon ug sa gahom sa sala. Sin will no longer have dominion over the people of God. Mo kini hisgutan ni Pablo sa Romans chapter 1 verse 5 ug sa Romans 16 verse 26 kining giingon og obedience of faith. Adunay pagsunod sa kinabuhi sa mga magtutuo nga consistent sa iyang pagtuo. The Christian bears the fruit of righteousness, and in this sense pagahukman kita sumala sa bunga sa atong kinabuhi. Kaya ang tinuod nga Christian, magkinabuhi gayon nga balaan. Apan ang wala kang Kristo, consistent usab ang ilang pagkinabuhi diha sa kasalanan ug pagadautan. So, to the righteous, God will grant eternal life. Mo kini giingon sa verse 7. Alang kanila nga pinaagi sa pagkugi sa maayong mga buhat, nga nangita sa kahimayaan ug kadungganan ug sa walay pagkadunot, maghatag siya og kinabuhing walay katapusan. Ug ang tinuod nga Christian lamang ang adunay kasing-kasing nga mangita sa kahimayaan ug kadungganan ug sa walay pagkadunot. And then ang gingon sa verse 10 mga kaigsunan, apan kahimayaan, kadungganan ug kalinaw sa matag tawo
nga nagbuhat og maayo, una sa Hudiyo ug maingon man usab sa Griego. Again, we are not saved by our good works, but our good works are just consistent sa tinuod nga luwas. Klaro kayo kana sa ubang mga passage sa Bible. Apan sa mga katawhan nga wala maluwas, wala naghinulsol, wala nagatuo kang Kristo, God will judge them in His wrath. Romans chapter 2 verse 8 and 9 ang giingon dinhi, samtang alang kanila nga nahigugma lamang sa kaugalingon ug wala nagsubay sa kamatuoran, kundili nagasunod hinuon sa pagkadautan, alang kanila ang tunglo ug kasuko. Adunay pag-antos ug pagkaalaot sa matag kalag sa tawo nga nagabuhat og dautan, una sa Hudiyo ug maingon man usab sa Griego. Again, mailhan nato ang punuan pinaagi sa buhat. Ug mao kini ang action nga consistent sa mga tawo nga wala gayud kaila sa atong Ginoong Hesukristo. Consistent life of wickedness, sinfulness, and unrighteousness. Ang giingon sa Galatians chapter 5 verse 19 to 21. Ang giingon dinhi, karon dayag ang mga buhat sa unod, ug kini mao ang pagpanapaw, kaulag, pagsimba sa mga Diyos-Diyos, pagpamarang, panag-away, panaglalis, kasina, kasuko, pagtagad lamang sa kaugalingon, panagbahin-bahin, paglinabanay, kasina, panaghubog-hubog, kahilayan ug ang mga susama niini. Gipasidan-an ko kamo sama sa akong pagpasidaan kaninyo sa una, nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Ug consistent usab kini sa giingon ni Pablo sa 1 Corinthians chapter 6 verse 9 to 10. Ang giingon dinhi, wala ba kamo masayod nga ang mga daotang tawo dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo palimbong. Ang mga mananapaw, mga nagasimba sa mga Diyos-Diyos, mga hingabit, mga binabayi, mga nakighilawas sa isig kalalaki, mga kawatan, mga hakog, mga palahubog, mga himalikas, o ang mga mangililad, dili makapanunod sa gingharian sa Dios. So alang sa mga unbelievers, ang ilang sala nagadugang, nagpatong-patong alang sa ilang kandemnasyon. And those who sin much will be punished much, and those who sin less will be punished less. But the problem is, ang tanang tao dili na gyud maihap ang sala sa ilang kinabuhi. And that is why the blood of Jesus Christ is needed aron mapapas ang tanang sala, past, present, and future. Apan kung wala ang dugo ni Kristo, kung wala ang pagkamatarong ni Kristo, walay paghinulsol ug wala nagasalig kang Kristo lamang, nagatigom og tunglo ang tanang mga tawo. Romans chapter 2 verse 5 to 6 once again. Apan sumala sa imong pagkagahi ug kasing-kasing nga dili mahinulsulon, nagtigom ka alang sa imong kaugalingon og tunglo sa adlaw sa kapungot ug pagpadayag sa matarong nga paghukom sa Dios. Iyang gantihan ang matag tawo sumala sa iyang mga buhat. So, dugang pa mga kaigsunan, ang mga dili linuwas, pagasilutan to the amount of light that they have received. Kung unsa ang gidaghanon sa kahayag nga ilang nadawat, the degree of their understanding. For example, kaninyo nga nakadungog sa pagwali sa pulong sa Ginoo, mas hukman kamo sa Dios kung dili maghinulsol ug musalig kang Kristo. So to the ignorant, the judgment will be less. Pero do not gihapoy judgment. But to those who have received more light, more word of God, they are more accountable. So hinaot mga kaigsunan, basig mo ingon ka nga, dili na lang ko maminaw sa pulong sa Ginoo para dili ko panilngon og daghan. There is still judgment, wala gayoy lusot mga kaigsunan. Pero katong naminaw sa pulong sa Ginoo, ug misanong niini, naghinulsol ug nagsalig kang Kristo, the preaching of the gospel will really prove to be a blessing sa ilang kinabuhi. Men will be judged according to their deeds. But what of those who did not know the fullness of God's law? Katong mga tawo nga tuwa sa bukid kayo, wala maabti sa pulong sa Ginoo. The Bible says they will still be condemned.
gumikan kay nagbuhat gyapon sila og dautan. Now daghan kay mga tawo nga nagpresume nga pagahukman sila sa Ginoo because they have rejected Christ. Pero dunay mga tawo, tinuod ka na higala, pero dunay mga tawo nga wala gayud makadungog, mahitungod kang Kristo, wa gani makabasa og Biblia, but they will still be condemned. Mo kini giingon ni Pablo sa Romans 1:20. Sukad pa niadtong gibuhat ang kalibutan, ang iyang walay katapusang gahum ug pagka-Dios, bisan pagdili makita, nasabtan og nakita pinaagi sa mga butang nga iyang gibuhat, aron wala sila'y ikapangulipas. So tanang mga tawo walay ikapangatarungan, but there is a higher accountability alang sa mga katawhan nga nakadungog sa ebanghelyo pero misalikway gihapon niini. Ang giingon sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 47 hangtod sa 48, ang giingon dinhi, ug kadtong maong ulipon nga nasayod sa kabubuton sa iyang amo, apan wala mangandam ug wala buhata ang sumala sa kabubuton niini, bunalan og daghan. Apan ang wala masayod ug mibuhat sa mga butang nga takos sa mga bunal, bunalan lamang og jutay. Apan sa matag usa nga gihatagan og daghan, daghan usab ang paninglon kaniya, ug kaniya nga gisaligan og daghan, labawng daghan usab ang paninglon kaniya. Now naturally maghuna-huna ang mga tawo nga katong mga barbaro didto sa lasang nga mangaon gani og tawo, cannibals, brutal, savage mga kaigsuonan. They are filled with hate, superstition, and idolatry. Ilaganing ihalad ang ilang mga anak as human sacrifices. Nang limbong sila, nangawat sila. They commit vile forms of sexual sin. These are wicked people. Now, makaingon ang mga tao nga grabe kayo kadako ang ilang silot, pero wala nila madunggi ang pulong sa Ginoo, mga barbaro, wala maabti sa Biblia. They are wicked people, but out of their ignorance, they do not know the Lord Jesus Christ. So mas dako ang silot sa Ginoo? No. Mas dako ang silot sa mga tawo nga nagatubo sa simbahan, nga adunay mga Kristohanon nga ginikanan, nga nakadungog sila sa Bible proclamation, the proclamation of the gospel hundreds of times. Ilang gi-consider ang ilang kaugalingon nga decent people, but in the eyes of God, mas dautan sila because they have received more light and yet they refuse to follow the light. They refuse to repent of their sin and believe in Jesus. So mas silutan sila sa Ginoo og daghan kaysa sa mga barbaro nga mangaon ug mangilaw og tawo didto sa pinakalayo nga lasang. Matthew chapter 10 verse 14 hangtod sa 15 ang gingon dinhi, si bisan kinsa nga dili mo dawat kaninyo o maminaw sa inyong mga pulong, pagbiya ninyo sa maong balay o sa maong lungsod, itaktak ninyo ang abog sa inyong mga tiil. Kamatuuran ang gipamulong ko kaninyo. Mas pailuban pa sa Dios sa adlaw sa paghukom ang mga tawo sa Sodoma o Gomora kaysa maong lungsod. Grabe no? They are storing up wrath on the day of wrath. Mga hinaot nga nakikistorya ang pulong sa Ginoo sa imong kasing-kasing higala. Ikaw nga nakapamati sa pulong sa Ginoo hundreds of times, pero hangtod karon wa gihapon ikaw misanong sa tawag sa paghinulsol ug pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Panilngan ka sa Ginoo mas daghan. So nasabtan mo ba higala ang tinuod nimong kahimtang? Eternidad ang atong gihisgutan niini. Paul is talking about judgment. Ug ang tanang mga tawo pagahukman sumala sa ilang binuhatan. But the deeds of all men are wicked. That's the truth. We all will stand condemned one day. Ang bugtong pamaagi lamang nga makahiling kawas kita mga kaigsunan is maghinulsol sa sala ug magsalig lamang sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang dugo nga igo na nga bayad, tibuok nga bayad sa tanang silot sa atong sala. Sa iyang pagkamatarong gumikan kay iyang gisunod ang kasuguan sa Ginoo on behalf of people. Turning from your sin and trusting in the merits of Christ.
kang Kristo lamang magsalig. Gumikan kay si Kristo lamang ang dunay dugo nga mutabon sa atong sala, ug siya lamang ang dunay pagkamataro nga isulob kanimo higala ug kanako kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug musalig lamang kang Kristo. And there is only one motivation for repentance, however. You have to desire relationship with God. Ang kaluwasan, it's all about being forgiven, having your sins forgiven, and escaping God's eternal wrath and condemnation. Ang kaluwasan, it is desiring God. Kay ang tinuod nga naluwas, magtinguha gayod nga mutubo ang iyang relasyon sa Dios. Romans chapter 1 verse 28. Mukini kasing-kasing sa mga dili luwas, wala gayud sila'y tinguha sa Ginoo. Di sila ganahan sa Ginoo. Ang gingon dinhi, ug sanglit dili nila buot nga mailhan ang Dios. Gipasagdahan na lang sila sa Dios sa ilang hugaw nga panghuna-huna, aron buhaton ang mga butang nga dili angayan. Hinaot higala nga hatagan ikaw sa Dios ug kasing-kasing nga magtinguha alang kaniya ug mahigugma kaniya pag hinulsol sa imong sala ug salig lamang sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo karuna ug nagsaad ang Ginoo nga ang tanang mutuo kaniya, muduol kaniya, mudangup kaniya, dili niya isalikway. Buhata kini karon kay basin ug ugma ulahin ang tanan. Magaampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Ug salamat gumikan kay nadugangan ang kahayag nga nadawat sa matag usa. Apan mas dako ang imong pagsilot ug paghukom kanila nga bisan pa sa kahayag nga ilang nadawat gisalikway gihapon nila kini. Hinaot o Dios nga dili kini mahitabo. Hikapa ang kasing-kasing ug una-una sa matag usa aron ang imong kasing-kasing mudulot. Aron ang imong pulong mudulot sa ilang kasing-kasing o Dios. Salamat. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.